Forte, kauban nimo sa pagtaguyod sa imong pamilya laban sa grabing sakit sa ulo o sakit sa kalawasan. Hinlanat sipon nga mamahimong hinungdan sa trangkaso. Anak mo trabaho na ko. Salamat sa Simdex de Forte. Phenobarbital hydrochloride, chlorophenamine maleate, paracetamol is the generic name of Simdex Deporte. If symptoms persist, consult your doctor. Basta may sintomas sa trangkaso, is-Simdex di mo. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Mas protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Mas protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Hi, I'm Sam Laquera, a proud full-time mom, mommy vlogger, ug online seller. Bisag halos naara ko sa balay, di malikayan ang stress ug kakapoy. Pero wala na ako ginapasagdahan akong lawas by eating healthy and regular exercise. Isabayan pa kini sa MX3 capsule with low sodium content, cholesterol ug fat-free. Kabulokong alaga ko with MX3. Moong bisag loaded sa pag-vlog ug pamaligya, may oras pa gihapon ko sa akong anak. With MX3, I am contented and happy. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. White Rose Papaya na ay double whitening sa papaya extracts with vitamin B3. Clinically proven yung makaputi in as early as 7 days with regular use. Boom, puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Anti-Bac Detergent, limpyo ang nilaban, knockout ang bakterya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Pride Anti-Bac at tunay germ knockout action. Kills 99.9% of germs sa business sa pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Pride Anti-Bac Detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Okay, usa sa mga tudling sa Biblia nga gigamit sa atong mga igsuong kanang gitawag og mga Sabbatarians o mga Sabadista. Ang usa sa mga tudling sa Biblia nga dili gud nila kalimtan pagpugnit, no, pagkudlo kung ilang i-establish o pamatud-an nga ang matuod nga iglesia mao kanang ilang ipasakupan ang libro no nga gisaysay ni Isaias to sa kapitulo 66 bersikulo 16, 17 o 23. Ang maong mga tudling gahisgot nga ang Dios magasilot gayud sa mga tao nga mukaon og mga mahugaw sama sa baboy, no? Ato na ning gisugdan pag tuki, no, sa miaging Domingo o karon atong ipadayon. Unsa man gyud buot ipasabot ani? Buot ba gyud sabton nga kadtong kosher law sa daang kasabutan? Ipadayon gyud na diri sa bag-ong kasabutan?
Kay kung gipadayon na sa bag-ong kasabutan, so kitang mga Kristohanon, kitang mga Katoliko, tinuod gyud nga nasayop ta, no? O ang adlaw pug igpapahulay, gisgutan gyapon no, Isaiah 66:23 nga naa gihapoy adlaw ang igpapahulay bisan sa bag-ong langit. So unsa may buot ipasabot ana diri sa atong Kristohanon nga pagtuo, partikularmente sa atong Kristohanon nga Katoliko nga pagsabot ni ining balaang kasulatan. Now, diri unahon nato ning sa kinibang pagkaon. Atong timan nga ato nang gipremis daan nga dili gyud nato parehason ang daan og bag-o. Kay sa kanunay na nakong gikutlo, pag premise ninyo no, pamatuod, nga lahi gyud ang bag-ong kasabutan, dili gyud nato parehason sa daan. Ang Jeremias kapitulo 31, bersikulo 31 ug 32 nga ang Dios maghimo og bag-ong kasabutan nga lahi sa daan. So kay lahi, so mag-expect yun tag kalainan diri sa bag-ong kasabutan. Now, ang atong preliminary yun nga key factor yun nga aron masabtan nato ning mga tudlinga sa Biblia, mao nga ato ning sabto ning Isaiah 66 sa New Covenant interpretation. Dili nato iparehas ang pagsabot sa daan kay naa na may bag-o. Tagaan mo na kog example ha. Kung mudagan na diri sa Colosas kapitulo 2 bersikulo 11 ug 12. Unsay giingon ni San Pablo? Naghiskot si San Pablo, labi na yun, kung basahon ninyo, klaro kayo sa King James Version. Naghiskot si San Pablo og circumcision of Christ. Circumcision of Christ. Naghiskot kuno siya tuli diha ni Kristo. Kaya naman ta nga, ang tuli sa daang kasabutan, requirement yun na, no? Kanang bata pa ipatuli na, no? Ikinahanglan na sa pagtuo, no, sa relihiyong Judaismo nga kung ipaapil na to ang bata sa gingharian sa Dios, kinahanglan tulion. So nahimo na siyang entrance sa Old Covenant Kingdom nga tulion gyud ka. Mao na unya kung modagan ta diri ni San Pablo sa bag-ong kasabutan, kanang circumcision of Christ dili man na siya tuli. Ang iyang execution ang makita nato nga unsaon na pagbuhat, no? Kung basahon nato ang Colosas 2:11 ug 12, ang circumcision of Christ gipahayag, gipasabot ni San Pablo nga mao nang bautismo. Baptism. Basahan ko ninyo sa King James Version abisan sa ubang hubad, no? Kung sabton nga ang circumcision of Christ baptism. But pasabot ang entrance sa kingdom karon sa New Covenant, dili na tong tuli, kundi baptism na. Mo bitaw nga kung mudawat ta sa pagtuong Kristohanon, bunyagan ta, dili na tulion, no? Now, ang tuli ron kung magpatuli ta, dili na tungod sa relihiyon, kundi tungod na sa health reason lang, no? Ang advice sa mga doktor nga mas mayo magpatuli, parang limpyo ko, no? Di ba? Oh. So, ang tuli karon kung magpatuli ta, dili na for religious reason. For health reason na lang, no, sa panglawas na lang, no, dili kay pang pagtuo. Di ba? Oh, sumao na nga sa atong relihiyon karong Kristyanismo, dili na ta mag-require yon nga kinahanglan tulion ka ay ha ka masakop sa gingharian, no, nga Kristohanon, no. So ang ato karon kung modawat ta sa pagtuong Kristohanon, magpabautismo ta. So, kanang circumcision of Christ, New Covenant interpretation, baptism na. So, karon adto ta sa kanabang pagkaon, no? Kay ang Isaiah 66, 16 o 17, naghisgot nga silutan sa Dios kadtong nagakaon og mga mahugaw. Kabalo naman tagod sa itong mga mahugaw sa daang kasabutan, baboy, isdang wala himbis, di ba? Pero naanay siya bag-ong
pagsabot diri sa bag-ong kasabutan. Dili na mo ay gitumbok yun nga kadtong hayop nga gi-discriminate kay sa bag-ong kasabutan gud langkob naman. Doon na may gipanglinisan nga niadto giisip nga mahugaw, pero sa bagong kasabutan dili na. For example, ang kanang tao. Ang tao niadto sa daang kasabutan kung dili ka Israelita o dili ka Hudiyo, usa ka kahintil, isipon kang mahugaw. Di ba? Isipon kang mahugaw. Kaya isipon man kang mahugaw, so dili ka kasunod sa kingharian. Di ba? Pero sa bagong kasabutan, dili naman na. Gilinisan naman ang kahugaw nga espirituhanon sa usa ka hintil. So, pwede na nga ang hintil masakop sa gingharian sa Dios diri sa bag-ong kasabutan. Di ba? Mao na ang interpretation. Di ba? So, kung mubasa ta sa Kolosas 2:14 hangtod sa 17, diri giklaro ni San Pablo og unsay New Covenant interpretation na, no? Unsa ng mga mahugaw diri sa bag-ong kasabutan, unsa ang ipahimug-atan sa atong Ginoo na og sa mga apostol. Actually, dili na ng hayop. Kay ang spiritual nga kahugaw sa hayop gilinisan na. Di ba? Nahinungdo mo atong si Pedro gipakitaan og pananahon sa Ginoo, ang gitunulan siya og abul nga naa dito mga hayop nga klase-klase mga mahugaw dito. Dayon giingnan sa didyo pag-ihaw anang usa sa hayop diha. Di ba ni kisi-kisi si San Pablo, dili San Pablo to, si San Pedro dai, no? Si San Pedro, kisi-kisi siya kay kuan kanang wala pag kuno siya sugod makakaon og mahugaw gud nganong pagkanoon man siya, no? Then giingnan siya dito sa panahon nga ayaw na isipa Pedro ang mga butang nga mahugaw nga gilinisan na sa Dios. But masabot dili na niya isipon nga kadtong mga butang nga gilinisan na sa Dios, isipon pa niyang mahugaw. Dayon dito sa unahan nga mga bersikulo, dito nasabtan niya nga sama sa kanabang mga hintil nga giisip nga mahugaw niadto, dili na pag-isipon nga mahugaw. Pero dili lang kay tao, kay ang mga sabadista moingon tao ra mo kuno gipasabot, no. Ilang giusab ang exact interpretation, ilang gilimitahan, no? Ang gilinisan sa Dios niadtong pag-ingon nga ayaw isipa Pedro nga mahugaw ang mga butang nga gilinisan na, no? Wala na gi-exclusive lang sa tao nga mga hintil. Apil na tong mga hayop niadto. Ang espiritual nga kahugaw niadto gilinisan na. So mao na nga pwede na ta, no? Sa atong panahon karon dili na nato na i-apply ng kanang di gyapon ta makababoy isdang wala himbis, no? Dili na, kay dili na New Covenant interpretation mahitungod sa mga mahugaw. Now, labi na gyud kung mudagan ta diri sa dili pa ta mo basa sa San Marcos 7 ato sang ipahimug-atan pag-ayon ning Kolosas 2:14-17, no? Giingon diri ni San Pablo, gipapas niya ang tanantang mga utang. Lakip ang mga kasabutan bahin niini, no? Na mga kasabutan nga gipapas, no? Atong timan-an na kinahanglan matuman ni, no? Dili nato kuhaag context ang Biblia. Kay naagi pagpangpapas sa mga kasabutan o unsa ni mga kasabutan, siyempre ang ipasabot ani daang kasabutan ni o unsa tong niadto niya. Unsa tong gipatuman niadto, no? Akong usbon o gipadayon ako pagbasa. Kolosas 2:14-17. Gipapas niya ang tanantang mga utang, lakip ang mga kasabutan bahin niini o giwagtang niya ang tanan pinaagi sa paglansang niini dito sa krus. O pinaagi sa iyang kamatayon sa krus, gibuntog ni Kristo ang mga espirituhanong pangulo og otoridad, gipasundayag niya ngadto sa tanan ang ilang kapildihan. 16. Busa ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo mahitungod sa pagkaon, tanawa, o ilimnon, o mahitungod sa mga adlaw nga balaan, sama sa katong mga piyesta, kay katong mga piyesta sa karaan gud gitapos man to, di ba, ni Kristo sa krus, no? Pero lahi po ni atong pista ron, no? Kay moingon man gud ang uban, no? Katong sa debate na hinumdum ko, gaingon nga
Uy, gipapas na mo ka ng mga pista. Unya ka mo mga Katoliko, anong naapa mo yung mga pista karon, no? Ang pista kaniadto sa daang kasabutan mo ay gitapos. Pero kay bag-o naman kasabutan, ang mga pari sa bag-ong kasabutan pwede na pod maghimo og mga ceremonial practices. Bag-o, no? Unsa may bersikulo ana sa Biblia nga mo support ana, no? Ang Hebrehanon 7:12. Ayaw yun ninyo kalimti, no? Hebrehanon 7:12 giingon diha, kay ilisan ang pagkapari, ilisan usabang balaod. Di ba? Ilisan ang pagkapari, ilisan usabang balaod. Ang gipasabot dihang balaod ang mga ceremonial essence nga balaod. Kay daghan mga klaseng balaod na balaod ecclesiastical, disciplinary, moral. Kanang moral ra gyud mo'y dili pwede usbon, no? Moral para sa nang di ka mangawat, di ka magpatay, di ka manapaw. Mo na yung mga moral law nga dili gyud na usbon kun sa pagkapari, no? Ang mga balaod ra nga ang iyang nature disciplinary, ecclesiastical, ceremonial. Nya kay kanang pagkaon apil man na sa ceremonial law. So mao na nga dili na kuno na gingon diri busa ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo mahitungod sa pagkaon o ilimnon o mahitungod sa mga adlaw nga balaan o sa kasaulugan sa bagong bulan ubahin sa adlaw nga igpapahulay kining tanan mga anino lamang sa mga butang nga umaabot apan ang katumanan mao si Kristo. So dinhi gitumbok ni San Pablo nga ang katumanan day sa balaod si Kristo. Subot pasabot og unsay itudlo ni Kristo mao nay balaod. Di ba? No? Unsa may gitudlo ni Kristo? So daghan ta sa gospel. Ako no nganong dili gyud ko matintal sa mga sabadista nga interpretation. Kay kung ato kung basahon ang gospel, ang tinudluan ni Jesus Christ dili gyud tinudluan og pastor sa sabadista. No? Now, mahitungod for example kining mahitungod sa pagkaon. Marcos 7 ato tong basahon ron, no? Nga si Kristo nag-ingon siya nga dili actually gyud makahugaw sa tao ang kanakunong isang-sang sa baba sa tupakan ng kanon. Ang makahugaw kuno kanang nagikan niya kanang mga daotang hunahuna, no? Pagbati nga mo resulta og mga buhat nga dili maayo. Mao na gipasabot ni Kristo nga mga mahugaw nga kinahanglan likayan nato diri sa New Covenant, no? Gani no sa debate nako no uban sa akong higalang Adventista ako maning gikutlo San Marcos 7 nga ang mga mahugaw nga gitumbok ni Kristo sa iyang gospel wala na siya magtumbok sa kadtong mga hayop mag-iisip nga mahugaw. Di ba? Kay lagi ang Dios naglinis naman sa espiritual nga kahugaw sa mga hayop niadto sa daang kasabutan. Diri gitapos na ng mga kasabutana diri sa krus ni Kristo. Sabot pasabot diri na ta ni Kristo. Now karon ang igpapahulay sumala na sa atong natun-an dili po ni siya ingon nga mawala gyud ang iyang moral essence ani, no? Kay giingon man diri no nga busa ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo mahitungod sa pagkaon o ilimnon o mahitungod sa mga adlaw nga balaan o sa mga kasaulugan sa bagong bulan ubahin sa adlaw nga igpapahulay kining tanan mga anino lamang sa mga butang o maabot apan ang katumanan mao si Kristo. So diri na ta ni Kristo. Now, take note lang nga ang adlaw nga igpapahulay gihisgutan ni San Pablo nga landong. Kung bitaw nga dunay uban mo ingon nga dili na ta obligado anang adlaw igpapahulay. Di ba? Pero ang gipasabot ni San Pablo nga landong kadtong Jewish interpretation. Nga kanang adlaw igpapahulay matunong og 70 of the week. But pasabot ang unang adlaw igpapahulay mao toy but pasabot nga landong, shadow. Kay ang mga kasaguan gud sa daan ug unsa toy specific nga interpretation ana landong man to para sa nang mga pista nila. So gitawag nag mga shadow. So kanang mga balaod nga shadow ang iyang description.
o sa in English wala shadow dayon sa atong Binisaya no landong. Kanang mga balaod nga ang iyang nature shadow o landong na siya'y transformation diri sa New Covenant. Parehas ato laging tuli nga gitransform into baptism. Di ba? So una akong giingon ninyo ba nga dili tanang kausaban isipon nga pag supak sa balaod. Isipon hinuon na siya nga pagtuman kay naa may transformation. Sa malagyan ng tuli gitransform na ngadto nga baptism na ang entrance dili na tong tuli. Nakaron atong klarohon ni kining kahugaw sa hayop no. Kung moingon gali ta nga kadtong mga hayop mag-iisip sa daang kasabutan nga mahugaw, gilinisan na sa Dios diri sa bag-ong kasabutan, dili naabot pasabot nga ang iyang biological o kanang gitawag nato physical nga kahugaw giapil diha og linis no dili na no kay basig moingon mo ba nga okay gilinisan naman ka tanan tong kuan nga giisip nga mahugaw sa una sa tupa mukaon na mug-uk unsa pa diha ana diha no ang gipasabot na pud nga kahugaw nato ana nga atong gilikayan biological or kanang gitawag nato physical no ang gipasabot nato nga gilinisan sa Dios nga kahugaw spiritual kana bang dunay gisugo ang Dios unya imong supakon hugaw na oh ang baboy isdang walay himbis niya to sa daang kasabutan, gimando man na sa Diyos nga, isipon na siyang mahugaw, but pasabot, spiritually hugaw na. So di ta pwede mo kaon na, mo na sa daang kasabutan, dili kita ang magkaon og baboy, isdang walay himbis. Pero sa New Covenant, gilinisan na ang spiritual nga kahugaw anang mga butanga. Dili lang kay hayop ha, apil pud ang tao nga giisip nga mahugaw nga mao na mga hintil. Di ba? Diba sa Old Covenant, dili man pwede magpasakop ang hintil. Oh? Kaya isipon mang mahugaw. Pero sa New Covenant, gilinisan na. Sa ito pa, ang mga hintil, limpyo na. Sa ito pa, pwede na silang masakop sa gingharian. Kaya ang nature pod sa iglesia nga gituko ni Kristo, pang universal man, langkob man. Oh. Langkob man tanan, wa may gipili. Di ba? So, langkob. So, mao na nga, sa pagkaon pod, kuha na, langkob na. Dili na to isipon tong mga baboy ditong mahugaw. Kung doon na may kahugaw sa baboy siguro, kanang iyan ang physical or kana na iyang biological or kana bang naingon mga doktor nga kung kusog ka mukha og baboy daw high blood ka dali ka mamatay. No. Now, physical na siya no or biological na siguro no or sana di ko ay ko kabaluan na kay di mo ko doktor. O ko magtuon ana. Oh. So, na ko pananglitan kung ako pananglit no di man ko hingaon og glitson. Oh. Pero mukaon ko glitson. Oh. Kung naglikay ko glitson, dili tungod sa religion, kundi sa akong physical health. Oh. Kung naglikay ko ka og glitson, dili tungod kay makasala ko. No? Nagibawal gapon na kay wala na nagibawal sa religion diri sa Christianity. No? Inom do mo atong San Pablo naghisgot siya nga kung dapiton mo og dili magtutuo. No? Dayon ug kumbira kaon ko no tanan kanon nito so walay pagtanaw sa konsensya nga mayon pagkagoy ayaw na kay mahugaw na no dili kanon tanan di ba oh so kadtong Isaiah 66 16 ug 17 nga nag-ingon ang Dios silutan ang mga tao nga mukaog baboy o mga mahugaw niadto ang New Covenant interpretation ana ato nang masabtan diri sa teaching ni Jesus Christ sa Gospel sa Matthew 7 ug unsa nang mahugaw nga gitumbok niya. So dili na nato parehason ang interpretation sa daan. Kaya na may bagong interpretation. Then kana pong igpapahulay pod nga giingon nga naagihapon igpapahulay sa New Covenant ang New Covenant interpretation ana diri na pod sa kang Kristo. Actually, si Kristo man yun atong rest. Si Kristo ang atong pahulay. So kung mag-iskot mo tag-adlaw, o unsang adlaw ang gihimong gipakita ni Kristo nga espesyal, so diha na puta. Subot pasabot, kanang Isaiah 66:23 nga gahisgot gihapon igpapahulay, Hebrewanon 4:9 nga naa gihapon Sabado o pahulay, ang buti pasabot ana, ang adlaw na diin unsa ang gihimo nga gipahiwatig ni Kristo nga mas
mas siya na, mas espesyal. Now, kung dirita ni Kristo, unsa mga adlaw diha sa semana ang gipahiwatig niya, gipasabot niyang espesyal. Kung dirita sa Katoliko nga kanabang mga reflection, Catholic reflection, siyempre, ang adlaw di nabanhaw si Kristo. Di ba? Kaya ingon si San Pablo, kung wa pa kuno mabanhaw si Kristo, kawal lang ang atong pagtuo. Sa ito pa, sa kanatong mga Kristohanon, ang adlaw di nabanhaw si Kristo, mao'y espesyal nga adlaw na to. Ang adlaw nga Domingo. Mao bitaw nga sa Pinadayag 1:10, katong ako naman ning natuki ning Pinadayag 1:10, nga naghisgot si San Juan og adlaw sa Ginoo nga nasaypan og sabot sa mga Sabadista nga sa turbi kuno gihapon na. No. Domingo na. Daghang hubad sa Biblia, daghang komentaryo nga gatumbok nga Domingo na gawa sa komentaryo sa mga Sabadista. Ako nang natuki sa miagi na akong Sibya nga bisan ang disipulo ni San Juan nga nakita ginya harapang nanudlo si San Juan, no? Sa sulat ni Obispo Ignacio, iyan ang giklaro nga kanang adlaw sa Ginoo sa New Covenant mao na ang adlaw sa pagkabanhaw. Domingo na. Mo bitaw nga sa 1 Corinto 16:2 sa Living Bible, ang Domingo gitawag yung adlaw sa Ginoo. Ako ning gibasa ning kining Living Bible sa 1 Corinto 16:2 katong debate namon ni Brother Edgardo Sumilay, no? Kung nakahinomdom mo, no, naman na sa YouTube, no? Ikutlo na ko ng Living Bible sa 1 Corinto 16:2 nga ang Domingo gitawag og Lord's Day. Dili na heresy kay sa history ang tinun-an ni San Juan. Klaro kayo nga nag-specify gyud nga ang adlaw sa Ginoo sa New Covenant mao ang adlaw sa pagkabanhaw. So, ang Isaiah 66:23 nga naghiskot og igpapahulay sa New Covenant interpretation Sunday na. Mo na fulfillment sa Sabat. Mubasa mo katikisim gitudloan tas mga obispo nga ang fulfillment anang Sabat diri sa Kristohanon nga pagtuo mao nang paglihi nato sa adlong Domingo. Mao na fulfillment of the Sabat. Seventh day gihapon na, no? Ang mo ni akong gi-argue, no? Dili ta makaingon nga ang Sunday dili pwede himong 7th day. Actually, himo gyud ang 7th day na toron kay Lunes man ta mosugod og trabaho. Di ba? Ang New Covenant 7th day mao na ang adlaw sa pagkabanhaw diin si Kristo iyang gipakita nga dili gyud bakak-bakak niya atong pagtuo. So, mao na, no? Ato ning ipadayon sunod Domingo pohon kay wa pa ko mahuman ani, no? Nga ang Isaiah 66:17 o 23 naa na siya New Covenant interpretation. Katoliko rin nakatumpak ana, no? Unsa na siya pagtuman? Pagaling na ito mabasa ang Marcos 7 ug unsa ng mga mahugaw diri ni Kristo. Unsa yung gipasabot niya? Pagkaon pa ba na? Dili na oy. Kung dili mga daotang buhat na. Ato nang i-expound sa sunod Domingo pohon. Okay. Hangtod sa sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Tatak RMN. Ako si Robert Gonzaga, host of Businessman. Fame, money, power, wala diha ang tinuod nga fulfillment. Pagkailan ako sa Ginoo, dito lang ko nakabati.